Ako po nagkakaroon. My Ate. friend. Nakuplansyahan na kaayo. Iyahan ni. Habibi. Iyahan ni plansyahon. Kapti mo plansyahon. O, nag-imuha. Pwede, tabangan po ninyo guys. Wow! Kani iya ha? O, syempre, ako sa tabangan guys. Ada husband sa? Wow, good. Very good husband sa. Yes. Tulog ko mga sila, no? Amo sa nag-ipang mga namong tukod di unat-unat ang lingkod sa amin diri. Dili sa amin magseryoso kay tulog ko man sila na taon. Relax mi kay nagkape pa man mi. Namin tambay diri. Kaya dugay man ko sila ron magmata. Good guys. Amo sa ning kuha namong relax sa mong tuhod. Yes, mga ate, kuya, don't forget at istak ng bantayanon. Thank you. This one, ano sa rin?